Aling Helen eh. Good morning pa deron. Buntag sa tanan. Gastik siyan hang interviewon. Ang tanda magijang Mama Julie. Ano magibati be? Nalipay ka or nasa man ka? Ani kang Mama Julie? Nalipay ka. Ganahan kasi si Mama Julie masigan eh. Doon mo yung nga pakanhingan kada adlaw, kada semana. Kakalimut ka pero mabalik pa to siya. Ikaw kaya ganahan na kanin kapusok yang. Ano po siya ganahan na. Ano naman ka Bino? Masa makagrade 1 na ka? Ikaw kaya sa mag-eskwela? Ato Garcia? Cortes na ka Garcia? Ha? Cortes na? Cortes na ka eskwela. Ya, ganas kaya rin bakasyon kaya dia mas liksian. Dahil nagulit ni kaya dani, siliksian naman mabilin. Wala kaya amiga. Asa ma? Ya, gintil bilang mga bata ay. Magminsan ako no sila. Adi ay. Hala. Kita, giling ka ni sila kaya rin initas gawas. Isiga naglangit, magtinatinda ko no sila, magbay-bye. Asa kami eskwela kiyang? Cortes na ka? Tingnan din. Wisdom ko ni sakay. Si Lexian, grade 1 na ni, grade 1. Na? No, grade 1 na ka. Nalipay ko nung Lexian, nga gitandas diyang Mama Julie. Pero mabalik pa to sa Mama Julie, no? Mabalik pa. Ano ka, pagduwa na mo? Atubad sa init, ha? A few moments later. May lingaw. Numarajid ko na bitaw. Paibot patay uban. Tagsa. Kaya arang iya Di makuaman. man sa kay ba mo hawid puli. Lugbo ba? Ni ka maulugbo. Ito ramang Tag-asin tag-asay ng panguha. Mabugto maglugbo din. Bugto ko bugto. Sa batong hinay hay. Ay, ay. Eh. Kapane mo hapit kapane? Ha? Pagkapen ko na rin, game mo Kapin yo na ginatag dinuli na. game mo gali sa A few moments later. Hakot kahoy si Julie. Sugnod kay magsabaw. Magsabaw ko sa latag baka og tulan sa baka di ay mutan. Tagbaka. Diya arang siksihar ba? Ako magilis, hindi ra. Kau dia nay. Julie ra dia. Puro lagi nay. Sila siksi. Pa manin, sige manin. Nadagan to ah. Pilan tong sa babaw nay. Di ba ko pa nang binuga? Oh lagi. Kumaton. Di nay. Bagong bilang halagi nay pero patay nay di buhi, patay. Patay to? Oh, yan si Ja. Pero Swerte na yung pinabugha kay patay kay bugha. ang ko na ngo ganas na. Pangatsal. Mura po wa inju. Ali rin ka kita pidi na ganan. Pag ingon muli na ka kay maglukatag bulang huy. Ang tila marido. Mulang ni daghano promise man kayo. Pila kilo balik sa nimo nang? Di na balik sa pinabitong kamay na nagunod. Puto tanan. Kasi yung banggod. Ako banggol. Wala gawa mga tong mangguran sa altang hini mo nawa man maghimo na pagka. Himo na kon. Wala na ba din mo lin? Hag may nawa dugay ra nanay ga. Himo ang utros rubilin. Dayan na to. Itay ana pud. Ya, dani mo din mo rubilin. Biging na pa dagitay anag. Itayan lagi to sila di na magamit kinita ay. Katong gibong rubilin Oh, ba? Nana magbanggot ka nang nabang napa ko nang. wala di bangguran. Duma lagi. Na mo gama pa ko pangguran. Pila na bay bagdot do. Papalit laman tag bangguran dai mo palit totoo bay. Kabuling din ang sayna na ron. At saka sundos mo mazuli kay asan siya butang ang kuan. I love you dai Eliana, mingaw mga tao kay nang lakaw si Mama Julie way ni Puli. Kisa may hakot-hakot kay di man ko makatabang. Tabang na bugtan aw. Di bliangay pero magliklik yapon ginagmay kay di mabako kay chismis na rabako. Chismis nga. Kanchis stage 4 na. Nakadin di ko ato nang. Stage 4 na kuno ko. Nakadin stage 3 ba? Stage 4. Stage 4. Kan Stage 4 cancer. Ang gusto ni gapon. Si Ali man to vlog, tanang vlog ni Ali. Love you, Day. Gusto na. Sige na, kain na malitis na mi. Balik pa ka, Zoli na. Balik pa ka. Balik ko di ba mo?
Ha? Magkuha dito ba ba? Basa-basa maka to. Patay na tunay ko nula. Pakautan Juli. Silutan. Di ba din? Di sa ano yung landong-landong na Ay, yun. hindi na kaso. Kaya magagawa ang beauty. Nagagawa ka Skincare. Para gumamit. Tiya. Skincare ko no. Magaba ko ng skincare ni Mama Juli. Nagkalamok at magbandira. A few moments later. Kusubos kay manimaan kong kuan. Manimaan kong kubasa. Kaya doon mga tugkutis. Kaya giharbis naman ni pag-evaluate na may naghang sobra. Manimaan day ko. Mulahos po ko bangita kong kuan. Lukay. Sarubi haling. Gadi ko kahaling lagi. Guway lukay. Init pa man dahil ako landong ko mamaybay. Mga lantaw-lantaw pag asil ka dyan daan eh. Lodas mga kuan oh. Siga na. Lodas mga tanom sa basak. Ang kamot yung taas ng Pedro ang nagpa-bomba. Pagkat sa panahon ng siga na. Bitaw. Agkanin bitong kita bitaw mga tao. Adjud tay kuan. Adjud tay kaulihan. Magsige bitaw pog kuan. Magsige po og kuan. Magbagot-bot kay grabing dapuka. Dakaroon po nga init na. Jaw-jaw gihapon kay grabe inita. Mga nang maglibog naman silutan naman ta sa tong labang makagaha mga kuan. Kia! Langgengon! Di ako sa garden nila kay mang palay ko mang limaan ko kubasa pahinugon kanang bagwang-guwang na salin-salin na. Yan ay palit na sayang nang matin-batin pa. Wa naman na sila kay kuan naman human na mag-evaluate. Dahil siga na paglangit. Ano na nanguan nang juskus na kainit. Nang kadzub na mura nagtigwang luma ng pahiyom. Kay tigwang nang kadzub na nangunot nagpanit. Sa tigwang nangunot nagpanit kay kuan naman nang kadzub na tungod sa kainit bitaw. Na halat bereg pahadahay pa hangin manaris gardenan kay lantaw-lantaw lagi po kog lukay na kasag hangin o puy lukay hinong natagak sulihon ni nang kuan bahala ginit di makamadok sa init kay hadok paginit nga impierno maghapon ta padungan bitaw magadanan ta kay mas hindi ay bitaw usugon bitaw ko nila nga kanila kung impyerno init hindi ka nang takakaya sa init sa itong kalibutan nakakasagawa samot nag-impyerno ta manimaan ko danig kuan manabon ko o ganang kubasa pinilam ni kabuok kay hindi kumanan siga na bitaw ko ano siga na bitaw ang kalibutan ha mahinog na ni ko basa pero mahat na siguro ni ang subado ni karon tanawan ninyo kuan kana na ay pinanda kabuok hang timan day isa na sa pakaadyo dadewag tub na mo nga na mahinog na pakaharing kiya nahat siguro na sa kahinog tungod sa kainit isa gipo ang magdaari isa duha na laman dako ikaduha tabong pa di ay duha tulo
Apat na naman kabuok. Bubuan nilang pangang kalima di ay 5. 5. Isa. 6. Anong pa rin kabuok? Batong na naghanap pa. So makapas pa ning mga bato nga o maning mga okra, hindi nga ito ng Cortis. Magdako atong kuan. Katong Rosemary nila ni kuan gaga. Salve Justice. Nagpipino ng gilubog. Lignas na. Hindi ko kitag lukay. Hangin-hangin na, palid-palid naghang bulanghoy. Kazab-kazab ang mga dahon. Kung mamazuli ang family kay nguli sa ganihin gahapon. Dahil daghang mga grasya na sharean pud mi sa hanggang mga sudan. Di man say mga sabaw nga isda, sabaw nga baka. Di na say mga pangsudan lagi nila sa tatay. Nasiran gyapon ko kay bawo na sa tatay magluto sila sa nanay. At dalmi sa labi jang pasalamat ko dako kay jang hinubuan nga dastir jang gi hatag ng hat ng kumidyan sa nga lami na gini jol mo dyan ay ija masamihin ko lamiyon jang ni angay ka kung sibo na ho ija jang hihatag mas bu na ho dengan salamat majuli o ni Rodelisa sa ijang share pod nga grasya dengan salamat kadyo. Salamat kadyo Rodelisa o majuli. Hinatpan ta ang hatagan pa mo daghang grasyang mag-apaw-apaw kay napod mo mang share mapod mo na modaris among lugar. Ay pay pud ta. Salamat ninyo mga sister. Ingat mo sa biyahe kay nang uli naman sila. Si Monica ni uli pud sa Valencia, si Jolie Mama Jolie uli pud Maribok. Salamat Jol. Kung ang pingganunay sa biyahe ninyo. Sig matingamong nakos karibong nakos basakan dapit. Tungod kay nagpahangin ko kayo katos bahay. Atos nangka nasta tay datun na si Jaw. Kaya di mo lang nasa tayo mawad na nag-customer na nangka. Na mga nagparadyo pod. Nakaibaw naman siguro bunga di ko kaibaw mo edit. May mga istoryang di maado. Di ko kabaw mo bura. Mo nang kung mag-video bang ko, magpalazo na lamang ko. Magpasalamat gyapon ko sa katong mga nagsigli sang kamalig, sang pazag, labi na nagli sa pazag ni Inda Herlin. Nano kasi bagong pazag. Kaya nainganyo na po siyang mag-video-video. O sa katong mga nagpahipi diha nga mga malumong kasing-kasing, kamusta naman mo? Salamat yung tanan, di naman tagsaon. Aping kanunay, nagpantag Ginoo magawan kanunay natong tanan. Labi na sa mga malumong kasing-kasing. Pasensya na mo sang video nga putod-putod. Way maadong destinasyon tungod sa panahon og ka-signal po na mo dari magkamang. Hindi ko maka-upload kanunay. Lisod. Amping lang mo kanunay. Magasaw mo dapit. Pasensya na mo. Dengan salamat yung tanan. Amping. Ang Ginoo mag-uban ka nato kanunay sa tanang oras, minuto o tanang adlaw sa tibok tuig, tibok buwan, bitaw. Sa tibok kalibutan. Amping kanunay.